stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee. Asal na lugar ni. No, sa negative. Rap, ay kablok diri rapat. Ano yung rider eh. Ingon ra to sila diri nga daghan din mo rider ya. Magloko kuya, muli na ako. Unang dagan to si Ajipir. Nahadlok lagi. Ay mo kahadlok. Kita gahay diri sa baryo. Nalay mo labay dali ron. Buak lagi ko. Uy, may tao. Sakpan kami. Buak gini ko. Hoy! Oh, suga ni mo. Hoy, kinsa isog ya. Buak gining oron. Suga ni mo, ikaw ba isa? Kulang ramong 5 kung musungkol mo na ko. Pero isubig ko ba dali ba? Dali ba? Oy, Dul ba? Dul. Buak din ang unin niyo ron. sa akin na ba to? Ah, isog lang kay bato ba? Sige, dul na. Dul ba? Nagan, lagi mo. Ambil ako gisog na mo. Salig ako king bato gidani ya. Gani, isog ra man to. Nay bato gida. Ginagawa mo. Nakaw na ta, pero maabot ta sa tumatuan. Hoy! Ah, lo. Doon sa mga sa baryo. Daghan gid mamiray diri. O kamo ka ba nung ay pinakaisog diri sa barangay Bilangoy? Ang mulabay diri, lubong na og buhi. Ay wala ka, ako'y bahala na. Unsa ikaw? Ikaw ba magra-gara noy? Ikaw lagi. Ali be. Ali day ha. Buka ko to toy. Tama na. Buka mo to toy. Mas. Lagan mo lagi mo. Hoy! Trespassing man mo! Panguli na mo sa inyo! Nanagan, may gibikol kayo na mga isog dito Panguli na mo dito ka! Oh, sige ko, salamat! Salamat ko! Salamat sir! Hoy! Napilabay! Hoy! Saman, isugang. Oh! Ako kayo pinakagaya dito sa barangay Balangoy! Ako po yung pinakagay sa barangay Bato. Oh no! Nakakita ka itong matanong na 5 sila kabuok. Oh! Akong gipatagan! Mau ba itong panitaon ta? Wala! Naigard! Isog na po ka ng guard! Punta isog, ako na ng padaganon. Anawa ha. Ang cool! Unsa man? Naman dyan ko ibaligya nga lalong katong inani kadako, inani katambok. Kaya ko gusto nyo ko nga ipahayag ng dyan nimo karang barato ba? Dili ko! Pili! Hello, isukul! Unya, kaya ka to! Oh! What and learn! Impas juga turun, nagati ko sila nagibadala. Isog ka! Sumawi ta! Oh! Isog ko! Isog lang nga! Naman kayo dapusil!